Daghang lugar sa Davao Oriental ang gibaha tungod sa sagunsong pag-ulan. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, kapin 200 ka magbanay ang apektado sa pagbaha tungod sa kusog nga ulan nga nasinati sa Davao Oriental kagahapon adlaw. Posible gani nga ipilawom sa state of calamity ang lungsod sa Katiil tungod sa danyos nga naangko niini. Sa video nga kuha sa MDRRMO Katiil sa Davao Oriental, makita nga daw sa pa na kining dalan sa barangay Santa Filomena tungod sa lapas tuhod nga baha gumikan sa kusog nga ulan gahapong adlaw. Makita usab ang pagkaguro sa tubig baha kung asa palisuray ang pagtabok sa mga tawo. Human sa kusog nga ulan, kinina ang sitwasyon sa mga balay nga gisulod na og tubig baha. Nahumol na sab sa tubig baha kining humayan sa lungsod. Kato lang siya ang naka-experience ni ulan yun nga straight nga kusog kayo. Mga 4 hours na buhos kusog ulan na wala yun. Busa, gilaraw na ang posibleng pagpailawom sa Katiil sa state of calamity tungod sa danyo sa mga paranom o uban pa. 7 ka barangay sa lungsod ang apektado nga mao ang Santa Filomena, Poblasyon, San Miguel, San Vicente, Taytayan, Abihod ug San Antonio kung asa 7 ka magbanay ang gipabakwit. Naapektuhan sab ang mga lungsod sa Baganga ug Boston. Gani stranded kini mga motorista ug commuter tungod sa gibaha nga dalan. Sa Baganga dunay pagdahili sa yuta sa barangay Banao tungod sa kusog nga ulan. Nagpahigayon na sab og clearing operation sa lugar. Samtang sa Boston, gitabangan sa LGU ang pagtangtang sa mga kahoy nga nangatumba sa dalan. 3 ka barangay ang apektado sa pagbaha, nga mao ang Sibahay, San Jose ug Carmen. Matod sa PDRRMO Davao Oriental, ana sa 230 ka magbanay ang apektado sa pagbaha, 110 sa Katiil, 16 sa Boston ug 104 sa Baganga. Temporary sab nga gisuspindi ang klase sa mga eskwelahan sa Katiil ug Baganga. For the province of Davao Oriental, expected po ang mga ingani na pag-ulan. Naalantay mga findings po sa ubang municipalities na ang pag-cause of flooding sa ilang area is due to poor drainage. Matod sa Pag-asa, shear line ug localized thunderstorms ang nakaapekto sa takumbahin sa Mindanao. Kung magkataas ang shoreline kasi ang concentration karon sa mga pagulan Visayas o Caraga region. Okay. So part ana sad nga shoreline nakaapekto sa ato ang Davao region. Okay. Sara, sa karon mibalik na ang ubang pamilya nga mibakwit tungod sa kusog nga ulan. Nagpangapod sab og hinabang ang matag LGU sa mga apektado sa pagbaha. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.